Okay. Nanapod ta diri sa atong pagluto sa maumbaka kung saan pagluto. Pero ang mga ubang mga tao manggod na uban magluto nindot kayo. Before mo proceed, shout out ko sa akong mga double cards da sa Surigao del Sur, Bitaon West, Templiers, ng akong mga ka-team og sa Jiran Okdud sa Kabayan New Tem Era. Sa ako ang pagsugod sa pagluto karon, dunay ako lang ni kaugalingong pagluto. Magbisaya lang ko sa akong pag-vlog kay murag proud Bisaya ang ko. Pero before na, paki-follow ang page sa akong Facebook page, Jabik Moto. Sa dihang ako ang gi-discover ba ang akong kaugalingon, doon ako discover nga unsaon pagluto, bisan pagtadtad sa mga panakot, mga kapayas ni siya. Akong gitadtad kung unsaon pagluto, basta lang matadtad mauna na siya. Bira na. Mga kamadla, mga kamuto, ang akong mga teknik nga ning pagluto, ako rin nga desisyon. Bahala na mo diha kung unsin inyong mga pagluto diha. Basta ang ako lang mauna na siya, mga akong pagluto. Sa mga wala pa makabalo, kung asa ko karon, nako diri sa Saudi. Okay, ato nang ilunod ang maong kaniyang kapayas. Nabuka naman ang atong ang karne, birahan natong kapayas. Papaya na siya, papaya. Nagipabukan na ko ang usa ka tubig, dayon pagbukan sa tubig, gilunod na ko ang karne. Ang karne mo na 30 minutes, 20 minutes, depende sa iyong kakusog sa inyong sika. Mo na gikaro-karo gid nako. Gilunod na ko ang usa ka kapayas. Karon mutagtad og mga panakot. Mahuman itong buka lang ang kapayas. Ako pod ning tagtado ang mga panakot. Sunod aning mga panakot. Nagdibog ko kung saan paghiwa ning onion. Onion ba ni sibuyas? Ambot unsay tawag ani, wala man ko kailani, taga-bukid ko pero unsaon man. Bisan pagtagtad wala ko kabalo unsaon pagtagtad, slice ba ni yuba o unsaon ni pagluto. Mao sunod ako ilunod ang maong talong niya. Lahi ang talong diri sa Saudi, ang talong sa Saudi diri mga green. Dito sa Pilipinas nay talong violet. After ako paglunod ani mga 5 minutes, tahukalo na daw tani. Wala ko kabali kung unsaon ni pag timpla, basta ako lang matimpla mo na siya, mga kapmuto. Mga few minutes ato lang ni pakuro. Mahuman ani few minutes, okay na dayon na siya. Ato na dayon na sugdan ang atong pagluto. Paghuman ani gluto, mabukal na siya. Pagkabukal ana, ato dayon sugdan ang maong gilunod ang maong sibuyas. Ato sang karaw-karawon sa mga expert na pagluto. Kamu na bahala diha unsaon. Pag human ani mga pila ka minuto, ilunod ko na da ang mga sibuyas, tawag aning dahon nga green sa di. Wa mo kaila ni. Tawag ani. Basta maluto na. Ayan, okay na mga kamuto. Templado na itong mga karning bukid. Pero na ako Saudi. Hay, nako. Okay, ato na ang tilawan ng atong karni. Karni ni sa maong laut kayo ba? Grabing pagkaluto na ako niyo. Tanawa ang mga kamuto diya. Di ba? Astig. Balikon ko. Please follow Jabik Moto.